O to ana, amo na lang gid siyang gidauban para madali. Gidauban na mo. Para madali kayo. Okay, narang waiting may gala, no? Sama, magpahilot mo? Buro pa nga ng linya magpahilot dito? Naglinya ba? Kisay, sunod magpahilot, ma'am. Full body ko, sir. Ha? Full body. Mas kuya to, kisa tayo magpatagna. Para pa, the perfect bite. Of the perfect bite. There you go. Ang gadog. Sige, makatunog ko. Lami kayo ba eh? Mabuntag dire. Kinilaw, gisagol ang kimchi, plus lettuce, plus sinugbang baboy. Next recipe. So next recipe paniro? Paksiw. Paksiw. Paksiw, paksiw. So unsa nito nga, unsa man nga kuha na to? Mga bukog sa kuan, Itong kilaw na tangigi. sa tangigi. So man pati ang kuan niya, iyang sitaw niya. Bihod. May sili, okay? So paksiw ta karon, botang ag sili, begeg. Sunod, Bombay, 5-6. Wait tanaw-tanaw. Pak. Lo, napili mong tudlo, panyero. Wait tanaw-tanaw, mga ba? Pak! Tino kayo. Tugiyo kayo. Okay, panguman sa Bombay, panyero. Ngita ko. May kagalan, dugay ra kay mi amigo aning kumilik ha, magklarohay tadaan. Kuya pagid mi ani sa Eagles. Ano nga? Daog. Pero pildi gyapon ko ha, so dili tinuod ng pagnakay amigo sa kumilik, sigurado na ka sa eleksyon. So dili na siya ha, kami ang nagpama. So ano? Limonsito. Kuya wa inununan with limonsito. Kuya kay may gala. Ay way luya. Luya. Luya, ngita tag kami naka-learn na gin mi matag couple na nagimi ka ng mga butanganan sa mga kuan. Kuyo kay music may gala pang Sunday's best. Anong nagsibuyan? Sibuyas. Wa nay luy Agoy, wa nay luy Dewata na kadalag luy abe. Gihurot sa kinilaw, pak. Bombay na lang. Asuka na lang ni magdaog. Ahos, okay. Ahos, pisaton. Bang! Kuya kami background music ko. Kinsa siya! Hop, tuara. Kuya kay music nga. Kinsa siya! Kinsa ning nag-text! Kinsa! Kaning mga kanta sa iba. Kaning mga kanta ipa sa mangil pun sa sawa padungog lapod ba. Yan eh. Kinsa siya. Kinsa nang nag-like, kinsa na sa tanan gyud lugar pictures, i-like gyud lugar. Nanong tanan man gyud picture. Tatay na sa dane. Tubag dia. Hilom dayon nga. Wako. Walang wifi. May signal. Okay na ka. Sa to, paksiw. Nga walay luy Why luy O kani karon sa puning imong recipe nimo? Kanon. Ha? Kanon. No, kaldirin gibutan. Oh. Mas only mga OG ra. Mga karaang climbers lang kabalo mudungag og takore. Muning mga legend na mga sausawan sa mga dirty kitchen ba no? Kaning mga Pinay ngani ha? Niya pag-iingani. Hoy, to ana. Ops, wa pa na kainom. Agoy, malana yung plastic do. Talaw sama ni malana. Masuno na plastic.
Ibang ending sayop gyapon nato. Kana bitong naningkamot ka para sa mga sawa, tang ending sayop gyapon ka kay. Nano plastic man imong ibutan tanaw masunog na ron. Wa gidis. Asa na imong unahon? Mga bito ko no. Oh, ulan-ulan pa gido. Ang music may gala. Da. Kalaw nung gini. Kani siya mo sari-sari store. Ang sa may nasulod na siyang ko ano. Kompleto ni. Kompleto ni. Sa man ni. Oh, grabe yung na. Ay, kung bikla ba? Grabe, nagsagol ba ang gabas ug stevia? na stevia. Tapos na po sagol gabas. Ay ko na, grabe naman yun. Tapay biskwit, oh. Grabe. William, kung na'y Pandora's box na ay Williams box. Na, kompleto na. Oh, stevia. Na'y remote control. Ito na may remote. Nausa ba niya, oh. Kuya Awa ni Williams box. Oh, hinay. Oh, berahe. Mo na ang mga OG. Mga OG na mga climbers. Mga OG nga mga climbers. Hay na, to na sad lagi oh. Kita na wagi sayawan. Sayawi dayon dia pak. Pak. Ha. Tara, wala kang kami gipamalit. Mura bang manghingaon, di sad mga hingaon. Niluto ba, be? Medyo hilaw-hilaw pa. Siyempre, kilay, gidang kaldero sa kalderin, di ba? Muna yung problema lang din ba sa nata sa Dirty Kitchen, kaya emotional ta magluto ba? Napay aso, napay background music. Na. Di ang aso mga nagot. Kang kinsa ka ni balik! Didunga ka gini ni tubig. Okay. Nibukal na. Okay, kalami yun. Murag lami yung nagway ba? Malasugi. Kumot na kayo? Basta suka lami ka. Pasa, dali! Hop. Isinita eh. Ano ka? Okay na, luto na. Kasi man yung shorts. Kasi man yung shorts, man yung himong patulder. Kasampang kastagiyan ni ron. Hala, naman ko'y nakita dito nagbaklay, nakabrief ra. O, magtuntag sugba nga way sinong sugbahanan. Way gisugba. Nagkabulingit-bulingit na. Okay, butang niya. Yan na. Pilit ng ulings karne, maluto ginig paspas ron. Alami na kinig, nagkabog-abog na. Pak, akikiyamot. Ay, grabe mga igala, fear factor. Nihilak ko na ron taon-taon. Op, gikamot mga igala, op. Ni, pilit pa yun. Lami kayo na mong gisugbang ay nihumol na sa mga abo ba? Okay, narang waiting may gala, no? Sama, magpahilot mo? Buro man ka ng linya magpahilot dito? Naglinya ba? Kasi sunod magpahilot, ma'am. Full body ko, sir. Ha? Full body. Mas kuya ito, kisa tayo magpatag na. Okay nga story, panyero. So, nagpatag na, kay nawala ang relo. Ingon ang mananagna nga nagamit na ang relo, gitaod na. Gitaod na sa kamot, gigamit na. So, gingnan dahil nga, dili man na magamit. At hindi man ito pwede niya magamit kay wall clock. Kay wall clock na ito dito. Basig himong bakos. Pinakasikreto nga nung lami dire sa kuan. Narang sagol oh. Napagod. Speed. Mao na ang sikreto. Ha? Kay wall clock na balay naman ito. O tuwa na, amo na lang yun siyang gidauban para madali. Gidauban na mo. Para madali kayo.
Kanang mangutana lang iba, kanang tama ba na yung mong gabuhaton o murag hinay ra kayo ang kalayo para ko. History nga na ingani atong kaya inyong kayo dili. Benditahin, ora. Ibenditahan. Pawala sa kuan mga di maayong elemento. Kanisilaab na, okay. Gibenditahan, op. O ara. Lahi ra gyud ang bishop mga igala. Palong ang kalayo. Palong ang kalayo. Palong. Bisag unsa ka init sa kalayo. Oh. Para. Di nga mo man sagon nga gusto mi madalig luto, gidauban na lang namo. Gikinamot mga igala. Sas. Anong mamalit pa man taog mga pork clip nga pwede ra man day kinamuton. Sige panindigi gina pak. Sas. Oh ara oy. Gikinamot. Dili man kayo mga kuan mababa. Miski kang ram Tungod sa katugnaw. Miski kang Chef Ramsey, di ta kita gikinamot ang gas sinugba. Diri ra na mga kaigsonan. Okay. Diri lang na. Sa Caribbean Peak ra na nga gikinamot. Gitrapuhan raw. Kuha ang mga abo-abo. Gipaningot ang baboy. Gipaningot ang baboy, gitrapuhan. Ay, grabe ang hugaw. Nga nakalimpiado diri. Kailangan trapuhan gyud ang mga baboy nga isog ba. Okay, tulat sa mi mapagod, maloto. Meanwhile, medyo naluto na dito, so naanami diri ni partner William para magplasta nami sa among tent. Ang mga bata, murag okay na sila dito. Plastar na. Tapos ibutangan na mo diri para ang ulan tambon. Karon kay mga kani karaang damang gini siya. Kumusta man ang say basig matagutad sige pug kuan. Okay, quality check lang ta no, quality check. Okay, quality check lang ta. Kung di ba maglasag abo? Ay, trapuhan man na sir. Di ko na nang ganina. Gitapuhan day. Gitapuhan day okay lami pod. Okay. Kasi nakapalit na ning atay. Wow. Paborito sa among mga asawa atay. Nagi atay mga gala. The perfect bite. Mas kami maginang gadugo-dugo pa. Dito sa kuan sir. Muna, Arthritis. ang ganahay ka yung gadugo pa. Kaagay ka lami Burag. Medium rare. Nanay nag-abay siya mo doon. Nanay nag-abay. Isaw-saw rin dia, Ma'am Jing, dia sa the perfect. Lami kayo, tanawa. Nangidya ka kay butaran ito kamot. Yan, tara. Birahe. Okay, there you go. The perfect bite. Yes! Lami ay. Ito Tandaan to sir, birahi kay na kanal. Birahe ka ng anal. Bogi nilami ka ng ganang atay nga pinadugo-dugo pa. Mo na yung nakalami daw. Dugo. That's the protein. Protein din Sa Ano? Aso siya. From the moment I saw Aso bitaw kapaso na deep inside my heart, you and I were Para pa, the perfect bite. Of the perfect bite. There you go. give my love to have Ang gadugo. Dito sila sa gadugo. this forest. Tura sa kwan, tubangan. Tubangan. Okay, naramong kwan, paksiw. Napagyapoy. Nawalay luyi. Kinilaw. Sasawan nga halang. Reddish atay. Kinilaw. Padulaw na rin ang kwan. Medium rare.
Ayan, nag-iukay na mga igala. Woy nila pimirong bobola sa pimirong dagdag. Wali kasuti, woy nira numero 2. Woy nira. O, mugawas na sa letter B. May gali kayo nakauban may taga si Palco dire. Bay, salamat kay bayaran ang inyong serbisyo, bay ba? Mayo kayo. O, talawa. Medyo taliti pagyapong gamay. Medyo bugnaw-bugnaw. Sabi, weather karon. Naba mo ikuhan dia? Ano lang ang problema na mo dire kay medyo ulan-ulan, medyo peta gamay. Oy. Alay, wala naman na nagbag-ong buhay na manggoy. Jack Daniels bi. Oy. Ay, magsalimo ang ana eh. Kaya? Paano lang good? Patulog naman. Patulog. Abi nung pautog, patulog. Patulog. Naman dito sa Kuan, Finland. Amen. Okay. Birthday to you. Happy birthday, Chubasco. Happy birthday, Chubasco. May video to. Tubas ko. Birthday. Lami ba ni approve na approve? Ha? Approve. Tarungan ninyo kay di. Kimchi, ano mo open? Kimchi. Kaniya butang-butangan. Oh, kuyo kay Kalo. Partner, kuyo kay Kalo partner. Nasa Eskimo. Sabi na si partner. Naka-prepare yun. O nya, lami ang sinugba nga puros abo. Ay, Naniligid sa abo. nawala mo nga abog. Ha? Kapuhan mo na. Gitrapuhan di ay. Mga galing ang giingon. Oh, I love it, Ella, when you're eating lettuce. Rayber, lettuce, Rayber. Bura ba kimcho? Kimcho? Sure. Sir, naikuan laing, sir. Laing dire, oh. Laing batasan. Problema ba nang mo man yung pinakalami gyud kaon ta nagpanihapon, musad ning dapat pinakales nga. Gani. Sana man yoy. Balik. Sige lang, cheat din. Dahil nagkuhan sa bawda. Giluto na ni Dani partner William kaning kuan. Lami sa pork ribs eh. Love you partner. Grabe ka partner. Kanya kong partner William, MOR days pa lang nana na siya. Dagan na siya nabawaan sa ako, kailangan na siya ipuson. Kuhan niya po na sa accessory to the crime niya po na siya. Ang sabaw, bitaw kay dahil may tanglad. Lang yan ito. Marami yung bisaya ang manok katong bikuan. Nakay sabaw da? Oh, napamayo. Baka Nalamian ra mo, magbilin lang mo 5 stars sa mong catering services ha. dari ka rin. Sige, makatunog ko. Inununan nga malasugi nga walay luy-i. So, glass skin. Nga nahurot. Secret. Ang dami gyapon ba? Glass skin mo ba? Sa isda pa lang ba? Sabaw. Bangko. Naamat ako na rin. Ayaw mo ni Sir Johnny. Boss ka, hindi kay ikaw ang importante lagi doon eh. Nasa yung ilalong, kuya. May royal spice there. Butan na ito na din laing oh. Kalami. Laing plus. Sabi kalami ba? Pero naulahin lagi ang kuhan. Lami kayo ba? Buntag dire. Kinilaw, gisagol ang kimchi, plus lettuce, plus sinugbang baboy.
The perfect bite. Nabala ka ba minilingling nga gamay sa itong karne, bi? Kita ra ba pinakadaghanan karga, ho? Sus, kasukay mga on. Actually, wala na nakuha ng amo. So, ayaw na lang din. So, paano? Mag-food. Ikuan ka na. And, you know, the hita. Sirwing, imo. Take the honor. Kaya ko to. Wala na sa He's the ano dong, more ano dong. Yeah. Ah. Nakabusog sir, nga mamataw niya ng alas 11. Alas din. Nga mo mas natulog na sa ko, mamataw ang alas 3 siya. Muna yung mga sakit sa kanang mga dating chick boy, sir ba? Oo ba? Na, pero niundang na. Muna na ron mo. Tungan sir, ang alanganin. Sabay tabaw. Lang may po sa timpla. Ah. Woo! Love it. Lami kayo. Thank you sa itong mga kusinero, Panyero, William, Kuyo, kay Kalo, mga igala. Atong host, ang host nato dere. Boss, thank you.